Kisaw mga siyaw, kumusta inyo mga kasing-kasing diha? For today, ang atong topic ay unsaon pag-invite sa imong crush sa imong network marketing business. First nimo buhaton kay i-check una iyang Facebook. Wala ta kabalo karon, nag-online selling siya. Kung nag-online selling siya, sign na nga ganahan siya extra income. Move dayon. Unya, ayaw sige gamit anang open-minded ka ba? Bunog na kayo na. Ang gamita kay ang word nga opportunity. For example, uy crush, kumusta? Naato ko i-offer ni mong opportunity. Opportunity nga makakwarta, opportunity nga mabag-o imong kinabuhi, ug opportunity nga magkauyab ta. Kunya pananglitan kumutubag siya nga busy siya. Kunya wala siya oras. Aw mo uni mong itubag. Unsay busy? Unsay way oras? Ihatag ba ni kag oras imong crush nga giinom-inom mo? Ayaw pahalata nga nagselos ka. Kung pananglitan musulti sa nimo nga mahadlok sa negosyo. Aw tubag ka siya gingani. Ang negosyo man gud mura man gud nagugma. Usahay makahalin ka pero usahay maalkansi ka. Unya, pananglitan, musulti imong crush ani. Ay, nakasuway naman gud ko anang networking sa una, parihara man tanan, wala may nahitabo na ako. Aw mo uni mong itubag. Kay bao ka crush, ang networking mura po nagugma. Kung pananglitan binuangan ka ko sa kataw, ay kuing na musulti dayon ka nga, pariha man na sila tanang laki. Ngano, natilawan na nimo sila tanan? Kung pananglitan mangutana siya kasaligan ba atong products, aw mo uni mong itubag. Aw kanli among products, world class quality ni. Mas kasaligan pa ni sa mga laki nga nagpasakit nimo. Pananglitan mo ana si crush nga wala siya pang kapital, wala siya pang investment. Aw mo uni mong itubag. Aw crush, kapital na day mo problema day. Sponsoran ti ka. Total nanabitaw ko sa Millionaires Club. Pero joke ra, kung ganahan jud kay imong crush, sultii siya ani. Crush, kung ganahan ka, kung interesado ka, pangitain ning paagi. Parihago na ako gud. Nangita ko paagi nga matagad nimo, mao gigamit na ko ang networking. Unya, sultii siya nga advantage karon nga mag-online selling kay nanatay social media. Kung pananglitan mo ana siya nga di siya kabaw mo online selling, aw mo uni mong itubag. Crush, ayaw ka balaka na ako'y free training. Ganahan ka, tudloan ti count sa pagpatong?